Laing kaso sa pagpangabuso sa kababayenan ang natala sa dakbayan sa Talisay. Ano sa ka 13 anyos ka babae ang gidunggab sa Maguwang gamit ang buak nga botilya. Nagduda ang mga kabanay nga posibleng anaa sa impluensya sa ginadiling drogas ang Maguwang dihang iya kining nabuhat. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nadala sa tambalanan ng 13 anyos nga babae humanakaang kunog tulo ka dinunggaban siyang likod. Ang nanunggab ang iyang 18 anyos nga maguwang nga lalaki. Nahitabo kini gahapon sa buntag. Gingong nasuko kini kay dili ipakugos kaniyang ilang pagumangkod. Biktima nagkugos sa bata. Ang kaning suspect is ganahan siya mukugos po sa bata pero wala gihatag sa Manghud kay lagi usahay ang iyang maguwang is mo blanco. Buak na botilya, yang gibuak niya, yang gidungkab niya, buota siya mutakas, gikupta man siya, pag dungkab-dungkab siya sa anak. Ni syagit ang inahan, pag syagit sa inahan, na giwakli ang mga, ang naimuwang niya ma'am, iyang giwakli, kusgan kay siya ma'am, mura na sa giyawaan ba? Gisikop sa mga tanod ang suspitsado nga unang nakaresponde sa hitabo. Duda sa kabanay nga ubos sa impluensya sa ginadiling drugas ang suspitsado. Kana siya ma'am, bag-uhay pa man siya mo gamit, ma'am niya. Drugas ba niya? Katuhig gayo na mo, mura nakagamit ito siya gayo na mo. Swerte na lang nga dili ra kayo lawom ang sama dinunggaban nga naangkon sa biktima. Kasong frustrated murder ang ipasaka batok sa magulang. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.